Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto o kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita sa langit. Mapasalamaton kami kanimo og dako nga sa gihapon hangtod niining mga panahona kini nga programa nagapadayon pagyapon dinhi sa kahanginan. Itugot mo unta o Dios nga magapanalangin ka niini nga programa og kini nga estasyon nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kaluwasan ngadto sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Panalangin ni o Dios ang mga nagapaminaw sa imong pulong, pinaagi sa influensya o gasa sa Espiritu Santo, ang mga pulong nimo nga ilang ginapamatian. Unta o Dios makakita og luna diha sa ilang kasing-kasing, magablagan nila ang kahayag sa kamaturan o sila imong pagakabigon nga muduol aron sa pagpangalaga diha kanimo. Ginoong Dios, daghang salamat sa imong paghatag o pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug lauman nga among madawat tuod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin portion sa ato nga programa, ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, sir, klaro gyud kaayo ang imong mga gipangbasa nga sayop ang giingon nga dili ang Katoliko mo'y nag-usab Sabado ngadtos Domingo. Yes, tinuod na Sabado ang igpapahulay. Pero ang gihisgutan ra gyud sir, igpapahulay dili kay magsimba. Salamat sa pagbasa sir, si Donato di ayni. Okay. Brother Donato, kining mga bahina mauni ang atong hisgutan karon kay mura man ni og imong reaksyon, no? Ato ning tagaan og pagtagad nga ang mabasa igpapahulay ra gyud dili kay magsimba. So mao ni ang ato nga kuan niya pay usa nga medyo related ra gihapon bitaw. Sabado 7th day igpapahulay, pero wala kay mabasa nga si Kristo og ang iyahang mga alagad nagsimba o nagworship sila sa adlaw nga Sabado. Okay, salamat kayo. Well, niya patay basahon. Unsa kay hunahuna ana ron sir? Kanang nag-text ana. Awa lang sa ko kay bahanog unsa hunahuna. Okay. Sama sa naandan mga kaigsunan o mga kaigalaan. Ato ning mas may siguro nga ato ning ipalili usa kang Brother Libby kanini ang ato nga mga pinalangga nga mga viewers nga nagikan sa nagkalain-laing mga lugar o dapit. Okay, niya patay ato sa ning sir, mo greet ko og happy birthday sa among lula, si Lula Marciana. Lula, sa imong 69th birthday. Nice good kaayo Lula, kay gikaluy-an nga baskog pagyud ka og lawas sa edad nga 69. Abuta gyud la ang 100 para nga
malinya ka sa Centenarian. Salamat sir sa pagbasa. Okay, salamat po. Well, niya patay basahon ni gala. Okay. Maayong gabi kaninyo sir. Naminaw mi kagabi sa tubag. Daghanang panahon nga amo ning nasabtan mga puntuha pero lagi dili pagyud namo. Dili pagyud namo mahimo ang pagbantay sa adlang igpapahulay tungod manggod kay ang ako nga anak naa manggod sa iban nga pundok nga nagbantay og Domingo. Salamat sa pagbasa sir. Okay. Pero kana imo mo na imong anak na pod sa iban nga kuan meaning usa nga pastor po di ay ang imong anak sa lahi nga pundok nga nagbantay og Sunday. So nasabtan nimo og himuon gani nimo ni nga barriers, himuon nimo ni nga obstacles kini nga mga bahina sa pagkapastor sa imong anak nga naa sa Sunday keeper naara na nimo. Pero sugong sa imong gisulti dire nga nasabtan na nimo ning mga bahina. Well, sa dili pa ta mo irog sa unahan, mas maayo siguro nga ipalili nato kan Brother Libby ang ato nga monitor aron makaibaw ta kung diining dapita ang atong mga pinalangga nga mga viewers naga gikan nga mga lugar sa kalibutan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong mga viewers sa nagalain nga part sa kalibutan, atong mga followers. So welcome kamo sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kanya pwede na mo maka-message namo dinhi ni Brother John sa among mga number nga kanunay namong i-announce, or pwede ari mo send og mensahe gala sa atong comment section no sa Facebook no. So gina-welcome na mo o damo yung mga pangutana, panahon na inyong isend sa among mga number, or atangin ninyo ang pagtubag sa pangutana karon taon-taon aron makaparticipate mo higala sa atong mga diskusyon. Palihog lang pod atong ipahinumdum kanunay nga atong i-share mga higala ngadto sa atong mga friend ang atong programa parang daghan ang mabless no. Pinaagi silang pagpamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, di ta magdugay ato ning basahon makadiyot ang mensahe nga atong nakita dinhi. Okay, ni si Syudjan Hista Abalye. Maayong gabi mga kuya, maayong gabi nanay Jolita. Okay, diyan sa tuong no. Jolita Tagalog. Oh, Sister Jolita Tagalog. Maayong gabi nimo, Sister. Sayod yun ta Brother John nga karon naminaw gid siya kay may palabyo niya sa programa. Anya niya sad si Million sa Silasol. Mayong gabi kapaglaom. So mayong gabi Millions. Anya niya pod si Edelberto Higante Sumalinog. Ang iyang mensahe gaingon dinhi nga good evening everyone watching from Mangadlaw, Kabalawan, Sugod, Cebu. Okay, good evening no, Brother Edelberto Sumalinog. Naa sa Kabalawan. Gusto kanina ni Brother Jake Sumalinog kutong bag-o na tong radio listener sa atong program nga nabautismohan. Parinter ni siguro sila kay taga-Libho man to si Brother Jakes. Nya kani taga kuan man ni Kabalawan Sugod. Okay, ato ning tan-aw ning uban nga mensahe. Okay, ni apod si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Libby og sa tanan nga mga kaigsuonan nga naminaw og nag-view nining programa. God bless. So God bless also Brother Ronilo diha sa Saudi Arabia. Niya po si Brother Edward Jenner Reyes tapunis Davao. Good evening Kuya John. Niya po si Brother Elmodam Flores. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Libby
God bless sa tanan. So God bless also Brother Mudam Flores, no? O ginaot pa ang Dios usab panalangin kaninyo sa inyong kanunay pagsunod sab sa tulumanon dinhi sa radio. Okay, akong ibalik ang panahon ni Brother John kay ako lang isalot unya ang pagbasa sa mga mensahe nga atong makita dinhi sa screen. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libby. Adto ta sa reaksyon Brother Libby, dunay duha ka reaksyon nga ato karon nga tagaan og pagtagad. Kining usa matud pa niya nga yes. Ang igpapahulay ikapito Sabado. Sa kato atong gisgutan kagabi niya na ay mga reaksyon. Na reaksyon duha nagkapopariha. Pero wa kay mabasa nga magsimba. Unsa kano? Wa kuno kay mabasa nga magsimba. Unya ang Igpapahulay. Unsa kano gyud sa tugutan? Yes, ang adlaw igpapahulay kapito Sabado. Pero wa kay mabasa nga magsimba. Sige. Unya kining usa klaro nga Sabado igpapahulay pero wala kay mabasa nga mag-worship. Buot gyapon pasabot magsimba. Murag gyapon ang gawa. Murag gyapon gawasa. In English lang usa. Worship isa. Binisaya simba. Okay. Kaniadtong miaging kagabi mga kaigsunan akong gisulti nga dili kay karon ra ni na receive nato ni mga puntuha. Unya kaso lang dunalay lain-lain nga plastada ba pag-arrange sa ilang pangutana pero maurag gyud gihapon may tungod sa adlaw igpapahulay. Kagabi manggod ang ato nga gitubag reaction gihapon to. Kay ang Sunday gi-shift kuno ang Sunday sa Saturday ug wala kay mabasa nga ang gisulti nga the Catholic Church did not change the Sabbath to Sunday. Pero kay lagi ang iyang gisulti in early Christian nagkeep og Sunday bilang respeto o pagtahod sa Sunday ingon nga nabanhaw ang atong Ginoo. Well, ato nang gipasabot kagabi ngani dunay atong gibasa kagabi nga klaro og tin-aw sa reaksyon diha sa ato nga Facebook. Klaro og tin-aw kayo Bradyon ang imong pagpasabot may tungod sa Sabat. Well, karon may tungod nining mga bahina. Dili nagyud mo higala mas maingon nga inosente. Inosente gani wa masayod wa mahibalo og unsay tinuod nga adlaw nga igpapahulay. Nahibalo na mo ni ana. Pero kining pagpadayhad-dayhad o pagpaluyal-luyal ninyo sa inyong pundok nga gipasakupan karon, dili gyud ni makatabang sa inyo kung inyo man nga gikinahanglan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. Nganuman nga moingon ta nga dili na makatabang kanang inyong pagdayhad-dayhad, pagluyal-luyal ninyo sa inyong pundok, nahibaw na gyud mo og unsa ang adlaw igpapahulay. Pero mogamit mo og mga rasunes o katarunganes nga bilang palusot sa inyong kaugalingong pagkasayop. Nasayod na mo nga gisulti ni Kristo sa Mateo 7:21 nga dili ang tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Bisan unsaon nimo pagbaliktad ang Biblia pagbasa, dili gyud ka makakita og usa ka linya o teksto sa Biblia nga ang Dios nagsugo nga magpahulay ang tao sa adlawng Domingo, meaning dili ni kabubuton sa Dios kun dili kabubuton sa tao. Ang gisulti ni Kristo dili tanan mag-ingon Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kun dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga naa sa langit. Kung unsa man ang inyong mga rason o katarungan may tungod sa adlawng igpapahulay, dili na tungod kay kamo inosente, dili na tungod kay kamo ignorante, kung dili mihatag mog mga rasones o katarunganes aron lang pagpalusot sa inyong kaugalingong teorya nga dili na gipasabot o gitudlo sa Biblia. Atong gibasa pipila na ka mga kapanahunan,
diin ang balaang kasulatan gitugas sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo, pagpamadlong, pagpanulid ug pagmatuto sa pagkamatarong. Ang gitudlo sa Dios nga adlaw nga igpapahulay ang adlawng ikapito Sabado. Mo na gitudlo sa Dios. Karon dili man gyud mo magpatudlo sa Dios kay ari magid mo gitudlo sa tao. Mo nang nahimo mong Domingo, mga Sunday keeper, ang labas nahimo mong Sabbath breaker. Ang sunod nga punto dinhi alang sa pagpamadlong. Gibadlong na mos Ginoo ni anang adlaw Domingo kay dili man na mo igpapahulay nga gisultis Ginoo iyang adlaw papahulay. Gibadlong mo pero dili gyud mo magpabadlong. Mo na ang gisulti sa Isaias kapitulo 30 bersikulo 9 kay kini mao ang usa ka masinupakon nga mga anak, mga katawhan nga mga gahi og ulo. Mga masinupakon, mga gahi og ulo. Mao ni ang gisulti sa Biblia. Karon alang sa pagpanulid sa imong pagsupak niining adlaw nga igpapahulay, nahimo kang baliko, gusto untas Ginoong tuliron ka nga mintras buhi ka pa, wa pa mo sira ang adlaw sa kaluwasan, wa pa mo balik ang Ginoo, wa pa mo abot ang adlaw sa paghukom, kalipay unta gid nimo nga niabot nimo ang usa ka dako kaayo nga kahigayunan nga imong nahibaluan, nadunggan ug nasabtan nga ang igpapahulay ikapito Sabado. Pero imo ning gidumilian. Unya ang sunod ingon alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Dili gyud ka gusto matutuon kas Ginoo sa pagkamatarong kay imo magining gisupak. Tanawa ha. Ang mga ideolohiya sa tao sama ato ni Mata sa to si Jeremy Bato tong gitubang nato gagabi nga the Roman Catholic Church matud pa niya did not change the Sabbath to Sunday. Muna iyahang katarungan pero atong gibasa nga giusab lunatay mga konkreto nga mga ebidensya kamaturan giamin giangkon sa simbahang Katoliko nga ilang giusab ang Sabado ngadto sa Domingo. Karon niya kung ato ning tan-awon pag-ayo tanawa ha sumala sa gihisgutan sa arita sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 ngadto sa 10 nagingon sa Exodo kapitulo 20 8 ngadto sa 10 nagingon hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Tanaw ha ang Dios mismo gyud mo'y namulong ani nga dunay adlaw nga igpapahulay nga hinumduman aron balaanon. Sa laktod paggasulti gigamit ang pulong remember tungod kay ang tao malimot ug dili gusto ang Dios nga kalimtan kining adlaw. That's why God said nagingon siya hinumduman mo ang adlaw igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Sa unom ka adlaw magbuhat ka sa tanan nimo nga mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Hiyuba nga imong Dios. Nining adlaw dili ka magbuhat og bisan unsa. So, mentionally, imong nakita gyud dinhi nga ang adlaw ikapito mao gyud ni ang adlaw igpapahulay para sa Ginoo. Iya na nga giangkon. Karon sa imong nahibaluan ug naeskwelahan unsa man diayng adlaw kanang adlaw ikapito? Domingo di na karon kun atong basahon sa duay version sa mao gihapon nga chapter and verse nagingon hinumduman mo nga santuson mo ang adlaw sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo. Unom ka adlaw maghimo ka sa tanan nga imong buluhaton apan ang adlaw nga ikapito nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimo og bisan unsa. So malinaw, tin-aw na. Di ba? Karon nganong nahitabo man gyud na nga naa mo sa adlaw Domingo nga wa man na isugo sa Ginoo. Karon kay ang kuan ra ba nga way mabasa nga nag-worship o mag-worship o magsimba ato na rong tan-awon. Well, kung imong basahon dinhi sumala sa Exodo sa Ezekiel 20:12 gisgutan sa The Living Bible nagingon, and I'll give them the Sabbath, a day of rest, every seventh day. Ang gihatag sa Dios nga adlaw nga igpapahulay mao ang adlaw nga ikapito, dili ng unang adlaw. And how come nga naabot man gyud na sa inyong hunahuna ug kasing-kasing nga nangalagad man unta mos Ginoo, nagsimba mos Ginoo, pero nganong nagdumili magin mo pagsunod sa Ginoo,
ug naa man gyud hinuon mo nagsunod nga sa iya sa tao. Unya daan nang namulong ang Ginoo kung imong basahon dinhi sa Biblia ang Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 nagingon, kay bisan kinsang magatuman sa kinatibuk-an sa kasuguan apan naglapas o sa kabahin niini siya nahimong malinapason sa tanan niini. Og halos ang tanan gyud nga mga Sunday keeper nahaom dinhi nga ila gining gilapas ning usa ka bahin sa kasuguan kay kining adlaw igpapahulay ikaupat man ni nga sugo sa ikanapulo ka sugo. Ikaupat ni unya ang naglapas usa naglapas sa tanan ug kay gilapas naman ang tanan nga kasuguan sa Ginoo pinagis ilang paglapas sa usa. Matabunan ba ang ilang pagkamalinapason, pinaagis ilang pagsimba, pinaagis ilahang mga pagampo, pinaagis ilang mga pagpangalagad? Matabunan ba na? Dili. Proverbio 28:9 nagsulti, matud pa, kadtong nagpalingog-lingog sa ilang igdulungog gikan sa pagpamati sa kasuguan, bisan ang ilang pagampo mo'y usa ka dulumtanan. So daghan karon nga na nagampo ug nagsimba sa Ginoo, wala ikahimuot, wala ikahimaya sa Dios tungod gidumtan sila nganuman ilang gipalingog-lingogan ang kasuguan. Og usa sa inyong gipalingog-lingogan kining adlaw nga igpapahulay kay ang gisugo sino ikapito Sabado naa gimos unang adlaw nga mao ang Domingo. Timan ininyo na mga kaigsunan. Karon ang pag-ampo dulumtanan. Unya nagingon ang Isaias 29:13 kung ang Ginoo miingon nga kini nga mga katawhan nagapaduol kanako og pinaagis ilang baba og mga ngabil na nagdaig kanako apan gipahilayo nila ang ilang kasing-kasing gikan kanako kay ang ilang pagkahadlo kanako mauman ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. Kung imong tan-awon dunay duha ka matang lamang sa mga nangalagad sa Ginoo karon. Nagsunod sa adlaw igpapahulay nga sa Ginoo ug nagsunod sa adlaw igpapahulay nga iya sa tao. Ang gisulti nga pinaagis ilang mga baba og ngabil na nagpasidungog sila sa Ginoo pero gipalayo nila ang ilang kasing-kasing gikan sa Ginoo. Nganuman kay ang ilang pagkahadlok sa Ginoo mao man ang usa ka sugo sa mga tawo nga gikatudlo kanila. So diin man ay magsukad kung imong tan-aw ni nga ang sugo sa tao kanang adlaw Domingo. Unya gihuna-huna bagod ninyo nga kanang inyong pagsimba ang pagampo baya dulumtanan. Gihuna-huna ninyo nga ang inyong pagsimba gikahimuot na sa Ginoo, worthy na, precious na gyud sa tubangan sino na inyong pagsimba taliwala sa inyong pagsupak. Timan nga ang naglapas usa naglapas sa tanan. Namulong na daan si Kristo nga dili tanan mag-ingon Ginoo makasulod dito sa gingharian sa langit kundi ang nagtuman sa kabubuton sa amahan sa langit. Pagkadaghan man dili mga langit unya sa adlaw sa katapusan tungod kay wa ninyo ni sunda ug wa ninyo tumana. Karon kung imong tan-awon ang Marcos 7:7 ug 8 unsa may gisulti diha, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit ila mang gipanudlo ug gipadoktrina ang mga kalagdaan o mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya karon kay nagsunod naman sa iya sa tao. Naunsa naman ang sugo sa Ginoo? City 8 sa mga Marcos nagingon, inyong gibiyaan ang kasuguan sa Dios ug maoy inyong ginahawiran ang mga pagtulunan ug kasuguan nga iya sa tao. Nan karon gibiyaan ninyo ning Sabado nga iya ris Ginoong sugo na gimos Domingo nga sugo sa tao. Mauna nga sa adlaw sa katapusan mga kaigsunan ug dili man gani mo mga luwas wala gid mo tawo mabasol nganuman tungod kay buhong gid mo sa mga kamatuoran nga giyag-yag nato dinhi sa atong programa sa kahanginan. Kaso nga lang nagpalingog-lingog lamo sa inyong mga igdulungog. Karon sa rason o katarungan mabasa may na lang na nganing amin mo mabasa ikapito Sabado adlaw igpapahulay pero wala kay mabasa nga magsimba. Kanang mga puntuha mga kaigsunan, mga palos raman na, palusot lang na. Kay ang pagpahulay ug nagpahulay ka sa adlaw igpapahulay ikapito Sabado, ang pagsimba kabahin ka na sa imong pagpahulay sa adlaw igpapahulay. I repeat, kung nagpahulay ka sa adlaw ikapito Sabado, kanang pagsimba kabahin ka na sa adlaw nga igpapahulay sa imong pagpahulay.
timan nga kining kalibutan na mga kaigsunan, mga wagtang mani, ikaduhang Pedro 3:10 ngadto sa 13 pamatiin ninyo. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan ug unya ang mga langit mawagtang uban sa dakong dinaguok ug ang mga kasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kainit. Ang 11 nagingon, sanglit kining tanang mga butanga pagatunawon man sa ingon, pagkinahanglanon gayo di ay nga magkinabuhi kamo sa pagkabalaan ug pagkadiyosnon nga tungod nini magapadali o magapabot sa adlaw sa Dios nga pagatunawon ang makasugdanan sa kalibutan mga tunaw sa kalayo. Tanawat kini kalibutan ha mga tunaw ginis kalayo. Nagingon sa 13, apan sumala siyang saad. Saad gani wa pa na matuman. Moabot pa na siya kay saad pa man na, pero dili mahitabo nga ang saad sa Dios dili niya tumanon kay dili man ang Dios bakakon. Nagingon apan sumala siyang saad, kita nagapaabot sa kabag-o nga langit ug bag-o nga yuta, di nagpuyo ang pagkamatarong. Ang mga matarong magpuyo sa bag-o nga langit ug bag-o nga yuta. Karon kung magpuyo dito sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, unsa mang adlaw ang pagsimba? Kung imong tanaw no sa Isaias sa Isaias 65 66 unya 22 o 23 nagsulti din niyo og mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan sa duay bersyon ha, gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan gikan sa usa ngadto sa usa ka adlaw nga Sabado, ang tanang mga tao manganhi sa akong atubangan aron sa pagsimba nagaingon si Jehova. Tanang mga tao ang gisgutan kay kining kalibutan na mga tunaw pinaagi sa kalayo, ang tanang mga katawhan kay magbuhat man ang Dios og bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang tanang mga katawhan mangadto sa tubangan sa Dios aron sa pagsimba. Ngan kay magsimba man di ay asa man ra andong Domingo diha. Padad imidiri kunubi og bersikulo sa Biblia nga sa bag-ong langit ug bag-ong yuta nga pagabuhaton sa Dios ang pagsimba dito Domingo. Kaysa atong gibasa Sabado sa bag-ong langit bag-ong yuta karon ingon yes sir mabasa kapito Sabado igpapahulay pero wa kay mabasa magsimba karon kay naa may mabasa ang magsimba unsa pag-iimong himuon, musupak lang gihapon ka o musunod ka na. Well niya kung atong basahon dinhi kung imong tan-aw dinhi sumala sa gihisgutan aning Lucas kapitulo 23 unya 50 ngadto sa 56 ato ra gud ning basahon o parang makuha ninyo ang punto. Ang mga early Christian nagkeep baya aning Sabat dili ingong wala. Kamo lang wa na gid mo magbantay ani kay ang inyo laging gisunod dili man ang gitudlo sa Dios sa Biblia kundi ang gitudlo man sa inyo sa simbahan. Niaw sumala sa panahon sa pagka banhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa pagkamatay sa atong Ginoong Hesukristo. Pamati iragon ninyo ni sumala sa Lucas 23:50 ngadto sa 56 kung ato dining basahon dinyo. Then a man named Joseph, a member of the Jewish Supreme Court from the city of Arimathea in Judea, went to Pilate and asked for the body of Jesus. He was godly man who had been expecting the Messiah coming and had agreed with the decision and actions of the other Jewish leaders. Tanaw na to ni kung unsay gisulti dinhi. May usa ka tawo nga ginganlan ang nganlag Jose nga miyembro sa taas nga hukmanan sa mga Hudiyo gikan sa siyudad sa Arimathea diha sa Judea, miadto kang Pilato og iyang gipangayo ang patay nga lawas ni Jesus. Nagingon di, he was a godly man. Usa siya ka taong Dios nun, usa ka taong matarong. Nagingon dinhi nga who had been expecting the Messiah coming and not agreed with the decision and actions of the other Jewish leaders. So imong makita nga taliwala sa hanay ni Jose nga taga-Arimathea, wa gid siya muuyon ni adtong gihimo sa iyang mga kauban nga mga kadagkuan diha sa korte diin ilang gihimo ang pagpatay kang Hesus. Unya gipangayo niya ang patay nga lawas ni Hesus. Nagingon dinhi so he took down Jesus' body and wrapped in a long linen cloth and laid it in a new unused stone into the rock at the hill at the side of hill. Unya unsay gikon dinhi? Iyang gihugos ang patay nga lawas ni Jesus ug iyang giputos sa panapton nga lino ug unya iya kining gisulod didto sa wa pakalubngi nga lubnganan daplin sa pangpang.
Unya nagyon, this was done late on Friday. O kadto adlaw nga Biyernes. This was done late Friday afternoon, the day of preparation for the Sabbath. Tanawa ha? Tanawa, adlaw ni sa pagpangandam di Biyernes. Nagingon, this was done late on Friday. Din magsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Karon unsa mang adlaw ang nagsunod di sa Biyernes? Di ba Sabado? So ang gisulti din nga ang Friday, this is a preparation day for the Sabbath. So di gid mahitabo nga giproybahan sa Biblia nga ang Domingo may adlaw igpapahulay. Sabado gyud. Ha? Nagingon din nga atong tanawon. As the body was taken away, the woman from Galilee followed and so it carried into the tomb. Ang kadtong mga babae nga nanunod kang Kristo gikan pas Galilea, ilang nakita kung giunsa pagpahiluna ang patay nga lawas ni Jesus. Unya nagingon ni kun atong basahon, they went home and prepared spices and ointments to embalm him. Sila na mauli sa ilang mga puloy-anan ug namalit sila og mga pahumot ug mga ighahaplas. Nga naman o mga lamas nga naman ilan ning gamiton unsa lawas ni Jesus pero wa na nila ika-apply tungod kay apiki na ang oras kay adlaw na nga igpapahulay. Unya kung imong basahon din matud pa din but by the time they were finished, it was the Sabbath. So the rest all the day as required. Miunsa sila? Mipahulay sila anang adlaw sumala sa gisugo. As required. Unya karon kamo na mahulay mo sa wa isugo. Naay gisugo wa ninyo pahulay. Unya klaro man na nga kanani ang nagsimba. O di ngano man. Ato kuno ning tan-aon kay mo tong maum na sir igpapahulay pero wa man kay mabasang nagsimba. Unya kay naa na may mabasang magsimba unsa pa man inyo nga panghuna-huna diha unsa pa may inyong ikarason. Pamati iragod dinhi sa The Living Bible sa Marcos chapter 1 verse 21. Akong basahon na para gyud nga wa na mo gyud unyay kabalibaran sa adlaw sa katapusan. Pagkaanugon sa inyong mga kalag nga mga laglag mo tungod lang sa pagsunod sa inyong simbahan, nga wa mo magsunod sa gitudlo sa Ginoo. Unya nag-ingon na gunadaan si Kristo nga di tanan mag-ingon Ginoo makasulod sa gingharian sa langit kundi kadtong nagtuman sa kabubuton sa manes langit. Unya nga naman yun, nga ang kabubuton sa inyong simbahan mo may inyong sundon na ay kabubuton sa Ginoo dili. Unya tanawa kung ato ning basahon dinhi sa The Living Bible sa Mark 1:21 may ngono nga walay pag-worship. Kuan la kanang igpapahulay ra why worship na oy. Jesus and his companions now arrived at the town of Capernaum, and on Saturday morning, nianang pagkasabado sa buntag, wa gid man yung Sunday morning. Saturday morning, went into the Jewish place of worship, the synagogue where he preached. Nagunsa sila dito sa sinagoga, sa simbahan? Nagsimba. Ug unya sila nagapanudlo. Nga naa na may mabasa na ang mga apostoles nagsimba sa adlaw ni Paulay. Si Kristo nahimong kauban sa mga apostoles niya ng adlaw, misulod sila dito sa sinagoga. Unya nagsimba og nagapanudlo. Naa na may mabasa nga nagsimba, unsa pa man na po'y imong rason nga dili gid ka magbantay sa adlaw ng ipapahulay. Mga kaigsunan, dili sakit sa among hunahuna o kasing-kasing kamo dili mosunod ining adlaw. Ang nasakitan ra gyud namo nga taliwala sa inyong pagkahibalo og pagkasayod, wa ninyo ni hatagi og pagtagad. Maura na nga naman iya man ta og kaluwasan. Gisulti ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit kadtong nagtuman. Mutuyo gimog supak. Ang sa may tumong ana aron di mo makasulod sa gingharian sa langit. Unya si Kristo nangutana baya sa mga tawo nga nangalagad niya pero wa magsunod sa gisugo. Nagsulti siya sumala sa Lucas 6:46, matud pa niya, nganong mutawag man kamo kanako Ginoo Ginoon ug dili mo buhat sa ginasugo ko kaninyo. Very clear ang gisulti ni Kristo. And why call ye me Lord, Lord, and do not things which I see? Muna nga magsige na lang ampo sa Ginoo, mag-overnight prayer, buong gabi tuwa sa simbahan, nag-overnight, sa tuyo nga mapaila ang pagka-Diyos nun, sa tuyo ang mahimaya o madalayag ang Diyos, pero taliwala sa iyong paghimaya o pagdalayag sa Diyos, gikaligut-gutan sa Diyos, nga naman, gisupak ninyo ang kasuguan sa Diyos. Mga kaigsunan, grabe na gyud.
ug dili pagid mo musunod sa pulong sa Ginoo. Magpauto-uto mo sa inyong mga pangulo, magpadala mo sa mga nindot ug tamis kayo nga mga pulong nga murag tinuod. Wa mo kabantay sa kwartang fake, di ba murag ipog kwarta nga tinuod? Nya, huna-huna ako no, sa ilang mga rason ug mga pangatarungan mitungod sa adlaw ipapahulay, dili ba mura pog tinuod? Nga naman, kay lagi magsimba o magpahulay sa adlang Domingo kay mauni ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Yes, wala tay supak diya nga mauna ang pagkabanhaw sa atong Ginoo. Sunday is the day of resurrection of Jesus Christ. Pero wa na nagpasabot nga tungod kay nabanhaw si Kristo sa adlang Domingo, ang Domingo mo'y imong ipuli sa adlang Sabado nga maong adlang ipapahulay. Kay ang gihisgutan sumala sa Levitico 23:3 dinhi sa kanana Contemporary English Bible, pamati iragon ninyo mahimo bagog kapulihan bagod na oy ang adlaw nga ipapahulay sa Ginoo, dili o atong basahon ni Levitico 23:3 dinhi sa Contemporary English Bible. Mao ni ang gisulti Levitico 23:3 matinaw klaro ang inyo lang yung tingaling panghuna-huna mo di maklaro kay musupak yun mo. Nagingon ni when you have 6 days when you can do your work. Aduna kamoy unom kaadlaw nga makahimo sa inyong mga buluhaton. But the 7th day of each week, tanawa, but the 7th day of each week, wa magyon but the first day of each week. Syaro naman po mga kaigsunan. Tinuod yung kamong ni Tuo, ni Ila o Ginoo. Tinuod yung kamong nahigugmas Ginoo. Murag istorya raman siguro na, gigugman yung Ginoo. Nga naman, kay nag-ingon ang Juan 14:15, kung nahigugma mo nako inyong pagatumanon ng akong mga sugo, wa mo nagtuman ani. Unya, maisip bagod nga nahigugma mo sa Ginoo. Niya, you have 6 days when you can do your work. Makahimo mo sa pagbuhat sa tanan ninyong mga bulaton. But the 7th day of each week, apan ang ikapitong adlaw sa matag simana, each week ang gihitsgutan. Ay ikapitong adlaw, wa magingon but the first day of the week. Kay kung first day gisgutan, ay ba sure Sunday. Pero ang gisgutan na 7th day of the week, of each week, is holy, balaan, because it belongs to me. Kay kining adlaw para kanako. Unya asa magkakabasa nga ang Sunday is belong to God. Ang mabasa ra nimo diha, Sunday is the resurrection day of Jesus Christ. Pero wa na nagpasabot nga puli na sa adlaw Sabado ipapahulay. Unya niya din matud pa. No matter where you live, sa bisan diin ka mo magpuyo, you must rest. Bisan asa mo magpuyo, kinahanglan mo nga magpahulay. Nagingon din on the Sabbath, sa adlaw ipapahulay, and come together for worship. Tanawa, magpahulay, magsimba. Busa kung nagpahulay ka, kauban na kabahin na ang pagsimba kung nagpahulay ka sa adlaw ipapahulay. Nagingon, rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kining balaura, dili gyud mausab. Pero gituyuan gininyong usab-usab, inyo ging gihimuan og paagi aron hinuon na nga musipiat mo. Tanawa, di ba nakabantay mo? Naay panahon nga ang kasada gitrabaho, under repair, butangan og staff nga kanang kuan signage. Ditor, men at work. Ingon niya na ba? Tungod kay naay paybaw nga ditor, men at work, hinungdan nga mounsa ka. Muliko. Depende sa left or right. Depende sa gikuan sa araw sa ditor. Nining panahon na, gusto sa yawa nga harangan ang insaktong dalan alang sa kaluwasan pangos langit. Giharangan sa yawa, gibutangan og ditor. Imbis nga imong subayon Sabado, ari ka ning ditor ka sa Domingo. Tanawa kuno og insakto ba ng mga bahina. That's why nga si Kristo nagsulti. Nganong mutawag manakod Ginoo Ginoo apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Sa inyong pag-ampo sa Ginoo, nasayod na mo sa kamaturan, nasayod mo sa adlang papahulay, madawat pa ba? Okay pa ba sa inyong konsensya? Sige mong ampo sa Ginoo, inya gisupak nyo gisugos Ginoo. Nangutana si Kristo, Lucas 6:46, nganong mutawag mo na kung Ginoo Ginoo apan dili mubuhat sa ginasugo ko kaninyo. Sige lang mo ampo, sige simba. Pero ang gingon, walay kapuslanan, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Nang karon, kanus-at pa man ninyo himua ang insaktong husto nga desisyon.
Unya na, pag-abot sa adlaw sa katapusan, wa na'y panahon. Tanawa ninyo sa unang mga panahon. Giwalihan ning Noe ang mga tao nga magbuhat og arka. Pero wa magid sila magkuan, wa magid sila magtagad, wa man sila mutuo. Di nagpasasikip na sa panahon, wa na si Noe magsugo nga magbuhat pa silang arka tungod kay wa na may panahon nga ang mga tao magbuhat pa kay gamay na lang ang panahon. Ang gihangyo ning Noe nga mosulod sila sa arka, bisan sa pagsulod na lang, dili gid sila mosulod. Tanawa karon, ang inyo nang nahibaluan nga ang adlang igpapahulay Sabado, bisan sa pagtuman na lang ning adlaw, dili bagid mo. Balikan na to ang lunob. Pag-abot na sa lunob, ang mga tao nang inahanglan ng musulod. Pero nangaluwas pa ba sila? Wa. Nga naman, tungod kay wa na'y panahon alang sa kaluwasan. Gusto na unta silang musulod, pero dili na makasulod. Kay wa na'y panahon alang nila. Karon unta nahibaluan ninyo ang kamaturan. Ang Sabado, pero inyo ging nagpabilin gimudes Domingo sa adlaw unyas katapusan, gusto na mo musunod di as Ginoo, pero wa na kinahanglan as Ginoo. Inyong gipili ang pagkamasinupakon apan hinumdumi si Kristo nagingon, dili tanan magingon nako Ginoo Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kung dili ang nagtuman sa kabubuton sa amahan nga nas langit. Mabuhay kahigala, pamalandunga ang pulong sa Dios nga imong nasabtan, imong hibaluan karong panahon na. May the Lord God bless us. Well, si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw sa natinawan, badugang pagpasabot sa inyong nakasabot na nga mga hunahuna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. Ato ning basahon niya si Sister Anita Cabalona Clavis. Good evening Brother John and Brother Libby. We are watching. Asam karon nagtan-aw, Sister Anita. Good evening ninyo diha ang tananday. Niya po si Edwin Notarte. Mayong gabi mga kapaglaom. Watching from Ormoc City. Naminaw nasad mi diri. John, Brother Libby. Di akong amigo naminaw diri si Saddam Talabok. Okay, Kauban. Brother Saddam Talabok, salamat sa inyong pagpaminaw nya. Sunod gabi kay kada gabi man ni paminaw pod Brother Saddam nya malipay mi nga mag-text ka dire mga pangutana, reaksyon. Salamat Brother Saddam Talabok. Kauban sa akong anak, salamat sa pagbasa Brother Libby. Salamat po sa pag-text nga rin sa atong programa, pag-chat sa inyong mga greetings. Okay, ni Asad ato nakita din si si Mami Barido Coyos. Mayong gabi sa tanan. God bless. So God bless also ma'am. Ni Asad si Sir L. Nidia. Mayong gabi mga kapaglaom og sa atong mga kahigalaan sa kahanginan. Kiniasad ni pagid aniapod si M. John Nailon. Good evening from Panugnawan, Midilian Housing. Okay, salamat sa taga Panugnawan sa housing no sa salamat. First time nga naka-receive ta og naatay viewers diha sa Panugnawan Housing, kadaghan ra bagis balay diha. So salamat kayo Brad sa imong pag-view diri sa atong programa. Si M. John Nailon, kung sa ka din ni Brother Jerry Nailon. Daghan mo kuning mga nailon Brother Libby. Naay nailon nga barangay. Naapoy nailon nga apelyido. Saman Brother Jerry Nailon, nagpuyo sa barangay Nailon, apelyido Nailon pud gyapon. Niya pod si Sister Merlin Derder. Maayong gabi Brad John og Brad Libby og sa tanan nga mga naminaw karon. God bless. So God bless also. Okay, ako lang ipaybalo dis kahagina Sister Merlin, na dimalas ko kaganina kay ang clutch cable sa akong motor na putol. Samtang muanha na unta ko, so wa gid ko kaanha sa kuan ni Brother Joseph Kim no sa Lubong, pero sa akong hanaw na ayos lang kay wa na koy na-receive nga text o mga communication gikan sa inyo. Unya condolence no. Unya salamat sa presence ni Pastor Hill Idolovirio sa pagserbisyo kaganina sa Lubong ni Brother Joseph Kim no. Okay, maadto ta higala sa paghisgot sa pangutana yon sa pa niya paghanay Brother John. Ang iya lagi, reaction man sa atong gitubag atong miaging gabi. Yes sir, klaro. Nga Sabado ikapito igpapahulay pero wa kay mabasa nga magsimba.
Okay, Kanya sa ang pa. kanipong usa, yes sir, Sabado igpapahulay. Pero wa man mag-ingon nga mag-worship. So, maram ng worship kung simba. Okay, salamat kayo sa reaksyon. Huwag na pa mo reaksyon na igala. Sige, ipadala din na mo kay ato ng tagaan pa yun o pagpatinaw. Nagpasabot sa mga reaksyon, ato nasabtan nga nakasabot sila nga ang adlaw ikapito igpapahulay Sabado. Sabot sila gayo na. Kay mabasa magos Biblia. Labi na Garitas Duway version, mabasa yung gilitok ang Sabado. O imo pong tanawon, bisan pang mga kardinal. Si Canelo Salis sa Biblia nga siya imprimatur, gibutangan na listahan sa pulong nga Biblia. Ang gisulti po niya ang kahulugan sa adlaw nga pahulay. Ingon siya ang ikapito kaadlaw sa simana Sabado. O gitok pa niya, ikapito kaadlaw simana Sabado. Ang kahulugan sa adlaw nga pahulay. Nangalag supakon lana nga Cardinal may nagpahayag ana. Bisan basad ang Biblia nga ginagamit sa mga born again o mga Catholic kanang maayong balita ang Biblia. Anya mabasa sa gyapon Dios listahan sa pulong. Mao gyapon pagkasulti ang kahulugan sa adlaw nga pahulay ikapitong adlaw sa simana Sabado. So, salamat ni atong nga higala nga nag-react nga nakasabot sila, wa na sila magsupak nga ang ikapito ka adlaw igpapahulay nga mao ang adlaw Sabado. Pero ang ila lang giriakan kay wa kuno mabasa nga ang adlaw pahulay nag-worship og nagsimba. Okay, thank you kayo no. Ino nangadungog ninyo ang mga verses nga gipangbasa ni Brother John kaganiha nga naghisgot nga ang igpapahulay nagsimbag yun, no? Ari tao na dinhi sa Lucas 4:16. Giingon dinhi sa pinadiyag version nga Biblia ang mabasa mao ni og siya miabot og miabot sa Nazaret diin dito siya magtubo og sumala siyang nabatasan siya misulod sa sinagoga sa adlaw nga pahulay og siya mitindog aron sa pagbasa. Adlaw nga pahulay nabatasan si Ginoo, musod siya sinagoga matag adlaw igpapahulay, mutindog siya o niya magbasa sa kasulatan. Pag nag-arikas na Living Bible, ang mabasa mao ni, when he came to the village of Nazareth, his boyhood home, he went as usual to the synagogue on Saturday. Klaro na yun na, di na ginamalubag, maglibog kay pahulay, dahil Saturday na yung gilitok. And stood up to read the scriptures. So ang pangutana, nagunsa man dito simbahan, nimbarog man siya nagbasa sa Biblia. Atong tanahon, arita sa Kristohanong katilingban nga Biblia, diri sa Lucas 4:16 ilang gibutangan og ilang kaugalingon saysay sa ato makaygala ang Catholic, no? Diha sa footnote ilang gibutangan yun kay basig maglibog ta unsay kahulugan sa igpapahulay nganong nabatasan ni Ginoo sa adto simbahan, wa man siya matuog didto. Ang gibuhat niya mitindog siya magbasa unya sinagoga simbahan man na. Atong tan-awon ko no sa ilang komentaryo be. Mani atong mabasa sa Lucas 4:16. Ingo din apan sa laing dapit naa sila'y sinagoga. Sa Nazaret may sinagoga. Diin magsimba sila og magtuon sa balaang kasulatan og gipatin-aw sa atong mahigalang Katolik. Sa Bibliang Kristohanong katilingban, ilag yung gisaysay ang Lucas 4:16 gibutan sa footnote. Ingon siya nga ang sinagoga di ay usa ka dapit diin magsimba sila og magtuon sa kasulatan. Naday mabasa. Nagpasabot nga pag-adto ni Ginoo sa simbahan, nabatasan niya kada adlaw Sabado adtong simbahan, nagsimba di ay kaya ato nabasa diri magsimba sila og magtuon sa balaang kasulatan. Katong pagbarog ni Kristo dito sa sinagoga og nagbasa sa Biblia, nagtuon og nagpasabot siya mahitungod sa nakasulat des kasulatan
munang part na pagsimba. Kana bitong magsimba tas ng simbahan. Ana, maginay magtuon sa Biblia na ay magkanta, magsimba. Oh, so igpapahulay pod kay panagkatigo man na adto simbahan, magsimba dito. Magsimba. Okay karon. Tan-awon pag yun nato, dirita magtan-aw sa Isayas mga higala. Tanaw na to, kung wa bagyo mabasa na, malagi di ay mabasa. Wa tingali kabasa atong higala. Manginaot nga, naminaw siya ron, o niya, na di mabasa. Okay niya. Diri ko magbasa sa Contemporary English Version sa Isaiah chapter 66 verse 23. On the first day of each month, and on its Sabbath, o kada adlaw nga pahulay, on its Sabbath, o kada Sabado na, everyone will worship me. I, the Lord, have spoken. Ako ang Ginoo, maoy namulong ani. Oy, everyone day, kada Sabbath day, kada Sabado, everyone, so why exempted? Matagtawang maluwas, everyone will worship me. I, the Lord, have spoken. Dili kami maoy nagsulti ani. Ang Ginoo, mo namulong kayo siya nga, I, the Lord, have spoken. Hindi ka mo to, may nitong ampo-ampo sa Ginoo niya, di ta mo to siya gisulti. Siya namulong ana. Everyone dito sa langit ni higala, sa bawang langit ng yuta, tanang tao magsimba sa Ginoo. So nagpasabot na nga kada ipapahulay na aday pagsimba din na. Kaya itong nabasa, bisan sa langit din, kada ipapahulay, magsimba man. So nagpasabot nga samtang ni apatang ni yuta, magsimba ta inig kaadlaw nga ipapahulay. O niya, doon na pabatay laing mabasa ana. Napa oy, natay mabasa. Natabasaw na. Dini sa nakasulat sa Maayong Balita mga higalang Biblia. Katong atong gibasa gani atong basa sa Maayong Balita. Nag-ingon ang 22 kay ingon nga mulungtad hangtod sa kangturan ang bagong langit ug ang bagong yuta nga akong himuon nag-ingon ang Ginoo mulungtad usab hangtod sa kahangturan ang inyong mga kaliwat. 23 sa last portion. Og matag adlaw igpapahulay ang tanang tao muduol kanako didto sa Jerusalem aron pagsimba kanako. Ang Dios namulong ana, tanang tao way exempted. So maluwas ka dito higala, musupak gihapon ta. Nga ingon ang Biblia tanang tao kada Sabado magsimba at tubangan sino kada ipapahulay. O niya kay naanad man tag Domingo dinhi. Mita Domingo lang ko Ginoo supak-supak gihapon ta didto. No mo na nga samtang niya pataning kalibutan na magmatinuman ta sa sugo sa Ginoo adlaw Sabado magsimba ta nga naman kay kon mga luwas ta mahigala kada Sabado ang tanang tao manimba ngadto sa Ginoo. Anong pagsimba kay ato man nabasa sa Biblia adlaw na pagsimbang igpapahulay adlaw papahulay na unya adlaw sa pagsimba. Dinis Deuteronomio 6 versikulo 8 sa Contemporary English Version nito nga basa, then on the seventh day don't do any work, instead come together and worship the Lord. Tiyan mo na, way himoon, way buhaton ikapitong adlaw, inay nga kamong tanan magsimba ngadto sa Dios. Susugo magsimba di ay ngadto sa Dios sa pagkaadlaw nga igpapahulay. Naa malagi mabasa nga ang adlaw nga pahulay adlaw sa pagsimba. O niya may mausa ba ni gidawa igsimba? Gibasa ni Brother John kaganiha ang Levitico 23:3 kining balaura dili gayod mausab. So higala nining panahon na atong sugdan ang pagsimba sa Ginoo matag adlaw pahulay batag Sabado kay mo nay atong mabasa sa Biblia. So wa naman tay panahon niya ang atong theme song sa di pahingpit tapuson atong tulumanon. Mga higala, magampo kita dalang panan ug makagagahom nga Dios, daghang salamat nga napabot sa igdulong